Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live Sports ang atong hisgutan karong buntaga labi na ning gikahinaman nga NCAA National Collegiate Athletic Association nga makita na unya ang bagong season ini dinhi sa Kapuso Network. Karong buntaga mga kapuso atong ililahon kining usa sa atanganan sa gikan sa Mapua University Cardinals taga Dumaguete ni siya proud bisdak Eric James Habel. Good morning, Eric. Good morning, Sir Nick. Good morning. Daghang salamat, sir, for joining us. We understand na ka sa Dumaguete karon, sir, no? Kumusta man padayon pa inyong klase karon? Oo, padayon lang. Online class lang, sir. Kumusta, sir? Unsay mga kanang balita nga inyong nadawat kabahin sa umaabot ka season sa NCAA? Mo to hapit na murag ilan nang giplan nga murag naay bubble nga tournament NCAA karong 2021 pero wa lang ko sure unsa nga man. Ikaw personally, sir, unsay mga preparations nimo para aning bag-o nga season? Mga preparations na ko diri actually every day, every morning and afternoon nag-training ko diri na may able lang gym diri and nakakita po kog court nga kanang open court lang siya ba nga koan nga pwede matrainingan at least pagbalik dito condition lang gyapon para karong umalabot nga NCAA. May we know about your background in imong pagka varsity, sir, pagka atleta, sir? Unsa man isukad pa ni bata pa gyud ka, sir, involved na gyud ka sa sports? Grade 4 pa lang ko murag varsity na ko murag anang feeling ako if makakita ako basketball court murag ganado kay ko murag modula ana. How is it like, sir, being an athlete at the same time student, sir? Giunsa nimo na pag juggle sa imong time? Lisod kayo i-balance kay koan sayo kas buntag mata na ka para mo training and after training for pila ka hours eskwela na pug ka sulod na pug ka klase and then after nimo mo magklase kapoy na kay imong lawas pero well if lisod man jud pero love nimo ang imong gibuhat murag okay ra para nimo okay ra para nako para sa murag pangarap nako ba. Speaking of pangarap, unsa day gipangandoy nimo, Sir Eric? Pangandoy nato is PBA man jud mo jud na atong na akong number 1 goal gid. In your case, sir, bata pa man jud ka mahiligo naman jud ka ini nga basketball, sir. Are you like kining sa uban pod, sir, sa mga of course ginaidolo gyud nato, sir, nga nagsugod sa mga ginagmay nga mga paliga-liga sa mga barangay, sa ilang mga sitio, diha na develop bali ang ilang love for the sport. In your case, Sir Eric? Syempre, dira kita mag-start kay kuan man sa mga barangay kana mga sitio-sitio dira jud sa una nakabata pa ko magpustaan ni na og piso hapit na magsinumbagay kay tungod lang anang basketball nga or ana jud na mokalove ba antud na inganyo ko sige ra ko kuan dula and then naabot ko sa school university so mo na magsugod jud sa mga liga-liga yung ginagmay hantud unexpected kayo nga maabot na kag mga big leagues. Sir, kinsa day, sir, ang imong giidolo nga basketball star diri sa Pilipinas o of course international? Sa international si Damian Lillard dayon sa diri sa national si Jason Castro o si Alex Cabagnat. Alright, to cap this off, Sir Eric, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon kining mga fans ining of course atong favorite sport ang basketball. Continue lang to work harder, determination, and syempre lastly kanang dapat naputay prayer pod kay mo gina si Lord bisag unsa na tong paningkamot si Lord mo japoy mo kuan sa at the end siya mo japoy mo reward so basta just do your best and God will do the rest.
Tinuod yun na. Thank you so much. It was nice talking to you this morning, Sir Og. Of course, katangan sa atong mga kaigsuunan, mga kapuso nato ang umaabot na season sa NCAA. Salamat kaayo atong proud Bisdak Negrense, Eric Habel. Salamat, sir. Thank you, sir.